0917-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Hilongos Aggregates sa panginahanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates aduna sab sila'y ready mix concrete. Hilongos Aggregates. Kung sa'yo sa kabuntagon mangita tagpainit, sa Lola Luz mamalit. Lamian, barato, buso kong init, dali na adto na ta. Lola Luz, garantisado gyud nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Kung ang init nga pan ang atong gikinahanglan, sa Lola Luz mamalit. Monay pandesal, Frances Elorde og cheese bread, dali na ato na ta. Lola Luz, garantisado gyud nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Absolutely delicious. Absolutely delicious. Hillary Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginhanglanon sa panimay. Lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya og ni baby naasab, ug uban pang mga gikinhanglan sa panimay, sa eskwela, sa trabaho ug sa inyong pagpagwapa o pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale o retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pakisusi, kontak ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Pinagi sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginhanglanon ang mga buutan ug maabi-abihon nila nga mga staff. Busa, unsa pa imong gipaabot? Adto na ta sa Hillary Department Store nga anaa nahimutang sa CV Alcuino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Limpyo ang karne sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, umiara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery adunay tutok ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa CV Alcuino Street sa eskina sa Calgary Canonay ug ingon man sa RV Fulache Street sa eskina sa Cabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy ug happy nga family, adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Video Pros Clinic sa Kanunay nagamuma sa kahimsog sa panglawas sa mga Hilongos noon. Ano na kini state of the art nga laboratory nga aprobado sa Department of Health. Ang Video Pros Clinic mao ang labing unang nga tambalanan dinhi sa lungsod sa Hilongos nga adunay digital nga X-ray machine. Hapsay og gamugaway sab kaayo ang ilang ward ug ang mga pribado nga mga lawak ingon man ang VIP room. Katabayayong sa Video Pros Clinic ang mga espesyalistang doktor nga sila si Dr. Evelinda Cabal o Bigayni nga naa sa tambalanan matag adlaw nga Miyerkules ug Huwebes. Dr. Cherish Dafon
Son, usa ka ophthalmologist o doktor sa mata nga naa sa Tambalanan matag una o ikaduha nga semana sa buwan. Dr. Edward C. nga usa ka psychiatrist o doktor sa pag-iisip sa tao. Kinsa naa sa Villaflores Clinic matag ikatulo nga Sabado sa buwan. Ang Villaflores Clinic gitukod sa labing una nga doktor sa medisina sa lungsod Silongos, Dr. Altagracia Gasing Villaflor. Kinsa usa sab ka national awardee sa public health o karon padayong giduma ni Dr. Eleanor Eli Villaflor. Inabagan nila Dr. Rodrigo Kapahe o ang medical director sa Villaflores Clinic na si Dr. Rebecca Barbosa Ong nga dinayugan sa tibuok ka medical staff. Hinumdumi ang kahimsong sa panglawas usa ka bahandi. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilagas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilagas, this is 93.5 Marian FM. Hilumos nung mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. Usa sa 51 ka mga barangay sa lungsod Hilongos nga lain ang pangan sa karaan nga panahon mao ang barangay San Juan karon. Sigon pa sa naipatig sa kasaysayan sa barangay nga kaniadto ang barangay San Juan usa lamang kini ka sityo sa barangay Matapay ug diin gitawag kini og sityo Kaliwanan. Saglit ang maong dapit napuno sa bagang duot sa mga tanom nga nilipang sa katunggan nga gitawag og Kaliwanan. Sa wa pa mahimuwag ang sityo Kaliwanan sa barangay Matapay, tulo lamang ka mga pamilya ang permanenteng nanimuyo dinhing maong lugar. Kini mao ang banay nila ni Regino Rinya, Alipio Riuma ug ang banay ni Pedro Cubio. Niadtong 1919, human nga nagsugod na og daghan ang mga residente sa sityo Kaliwanan. Naglaraw sila nga magkinaogalingon pinagi sa paghimo og usa ka baryo ug mahimuwag sila gikan sa barangay Matapay. Sigon pa sa record niadtong 1919, niabot na og 380 ka mga tawo ang nanimuyo sa maong dapit ug adunay 125 ka mga bubong. Mga numero nga bastante na nga makapasar sa gisitar sa balaod nga makabarog na isip usa ka lahi nga barangay. Si Regino Rinya ang labing una nga gipili sa mga residente nga maoy mubarog nga Teniente del Barrio sa bag-ong nahimugso nga barangay San Juan. Apan nganong San Juan man ang gipili nga pangan sa mga lumulupyo sa bag-ong natukod nga baryo sa lungsod sa Ilocos. Human nga formal nang nahimong usa ka lahi nga baryo ang kaniadto sityo Kaliwanan sa barangay Matapay. Nauyunan sa mga residente nga utrohon ang pangan nga Kaliwanan. Sanglit ang maong pangan nga Kaliwanan naghatag man gihapon og impresyon nga sakop lamang gihapon sila sa barangay Matapay. Sanglit sityo kini sa naasoy nga barangay. Hinungdan nga nakita nila ang panginahanglanon sa pag-usab sa pangan sa baryo aron nga ma-establishar gyud nga usa sila kalahi nga baryo gikan sa barangay Matapay. Ang pangan nga San Juan mao'y ilang napili. Gumikan sa sukad pa sa mga karaang tao, ang lapiyahan kaniadto sa sityo Kaliwanan mapuno sa mga ligog dagat panahon sa pagpahinungod sa kapistahan ni Senyor San Juan matagbuwan sa Hunyo. Ug nga ang barangay mao'y hugpaan sa bagang duot sa mga tao nga magpaanon padung sa dagat ug mahimong agyanan sa mga tao gikan sa mga kasikbit nga mga lapit panahon sa pagpangaligo sa dagat sa San Juan. Mao nga nahukman nga ang pangan sa bag-o nila nga baryo ipahinungod nila kini sa Santos nga patron nga si Senyor San Juan. Sa kalamtangan maisip nga
daw sa nabahin ang mga lumulupyo labot sa kasaulugan sa kapistahan sa barangay. Hanglit sukad pa sa formal nga pagkahimugso sa barangay San Juan nga usa ka baryo ang kapistahan gisaulog matag Pitsa 26 sa buwan sa Hunyo. Apan sa dekada 2000 ni pagawas og kamanduan ang Padre Cura sa Simbahang Katoliko sa lungsod Silongos nga nag-usab sa kapistahan sa daghang mga barangay sa lungsod gumikan sa matud pa wa kini matunong sa saktong pitsa sa kasaulugan sa santos nga patron sa ilang mga barangay. Usa ang barangay San Juan sa napiktahan niini. Sanglit ang kapistahan ni Sinyo San Juan natulong man sa Pitsa 24 o dili sa Pitsa 26 sa buwan sa Hunyo. Mao nga gikan sa Pitsa 26 matag buwan sa Hunyo nasibog ang kapistahan sa barangay San Juan sa matag Pitsa 24 sa buwan sa Hunyo. Gumikan sa gitakda kini sa Simbahang Katoliko nga moy adlaw ni Senyor San Juan de Bautista. Apan sagad sa mga lumulupyo labi pa ang mga pamilya sa mga karaang nanimuyo sa barangay San Juan ang nipadayon sa pagtamod sa gila nga kapistahan ug maoy naandan sukad pa sa kakaraanan nga sa ulugo ng kapistahan sa baryo matag 26 sa buwan sa Hunyo. Hinungdan nga adunay mga kalihukan sa kapistahan sa barangay San Juan sa Pitsa 24 og lain usab nga mga kalihukan alang gyapon sa kapistahan sa Santos nga patron nga maoy naandan sukad pa sa katigulangan nga sa ulugon kini matag Pitsa 26 sa buwan sa Hunyo. Nag-una sa mga gisandigan karon sa mga lumulupyo sa barangay San Juan sa ilang pangadaw-adlaw nga panginabuhi mao ang pagtikad sa yuta alang sa agrikultura. Kinabag-an sa mga nanimoyo sa barangay San Juan ang nagsalig sa adis kalubinan, kanipaan, kaumahan o gingon man ang abunda nga grasya gikan sa mga katunggan niini. Ang barangay San Juan sa bakaron ang hinahinay na nga nihangop sa moderno nga kalibutan o nihangop usab sa progreso. Nihangop usab sa progreso. Ang kalibuan ka mga residente sa barangay San Juan giduma sa inahan sa barangay karon nga si Kapitan Carmen Verdejo. Ug patuon ka karon sa barangay Hinayaan, interesado ka kaha nga moadto? Ug moadto ka bang gani? Nakatuod ka ba kaha og asa giun ang maong baryo? Barangay Hinayaan. Ang barangay Hinayaan kana mao ang karaan nga pangan sa karon barangay Bagong Bayan. Sigon sa sugilanon sa Katigulangan nga ang daplin sa salog sa maong baryo kaniadto maoy nahimong paboritong venue sa mga individual nga adunay kasungian ug adto nila dito ipahungaw ang ilang tanang gibati ug literal gyud nga adunay matigayon nga duguon nga engkwentro. Matod pa nga maghilak ang usa ka buwan ug way patayng lawas nga mapalgan sa daplin sa salog. O gani dihay higayon nyatong 1910 nga nagsagunson ang pagkakaplag sa mga patayng lawas sa tao sa maong dapit. Gumikan sa ngisli nga mga panghitabo ang pipila ka mga lumulupyo nitawag na sa maong dapit nga Hinayaan tungod sa panagsara kayo nga way hayaon ditong dapita. Sa susama nga mga tuig, ang probinsya sa Leyte, ubos administrasyon ni Gobernador Eugenio Haro, nagsugod na sa pagkolekta sa mga pangan sa nakadaiyang baryo sa tanang mga lungsod sa probinsya sa Leyte. Hinungdan nga ang pangan nga Hinayaan nga maoy pirming malitok sa mga lumulupyo gumikan sa nahog nga hayaanan sa mga matay ang maunapit ug maunaw sab kana ang ilang gisubitir nga pangan ngadto sa gobernador sa probinsya sa Leyte ug mao'y nahimong opisyal nga napatik sa record sa probinsya sa Leyte. Barangay Hinayaan. Ato sa maong mga panahon, aduna lamay 5 ka mga pamilya ang malinawon nga nanimuyo sa barangay Hinayaan. Ang mga pamilya nagda sa mga bansagon nga Bayo, Miraflor, Beltran, Abunda ug Fortaleza. Ato sa pagkapagya sa tawag sa baryo nga Barangay Hinayaan. Ang natudlo nga Teniente del Barrio nyatong mga higayuna mao si Graciano Bayo. Paglabay sa pipila ka tuigan, nahidangat ang usa ka maestro Luis Floro kinsa maoy nangusog nga maotro ang pangan sa maong baryo gumikan sa gihatod nini nga dili maayong impresyon. Sanglit gusto nila nga pad-on sa pangisip sa mga tao nga gubot kaayo og kaas og tao ang naasoy nga baryo. Human sa konsultasyon ngadto sa unang mga residente dito sa maong lugar, nahukman nila nga usbon ang pangan sa lugar nga ila nang nahimong Pinoy-anan o ginganlan kini nila
og barangay Bagong Bayan. Tungod kay didto man sa Bagong Bayan sa kauluhan gito-sakto-sak ang lawas sa nasudlong bayani sa Pilipinas nga si Dr. Jose Rizal. Og nga ang po nga hinayaan nagpasabot man og patay, ila na lamang kining gisundog ang pangan sa dapit og diin gipatay si Dr. Jose Rizal. Og niadtong 1911, ubos sa liderato ni Teniente del Barrio Eustaquio Bohol, formal nilang ipausab ang opisyal nga pangan sa maong baryo talaan sa gobyerno. O gikan sa ngan nga barangay hinayaan, nausab gyud kini sa kasamtangan ini nga pangan nga mao ang barangay Bagong Bayan. Sa pagaginod sa katuigan, ug human nga natapos ang kaduhang gubat sa kalibutan, hinahinay na nga nisaka ang populasyon sa barangay Bagong Bayan. Gikan sa 5 lamang ka mga original nga mga pamilya nga nanimoyo dento ug pagka 1957 gibuksan ang 11 nga daan og tulay sa sitio Pangi. Ingon man ang pagkubkob sa usa ka atabay alang sa limpyo nga tubig nga magamit sa mga residente. Samtang pagka 1959, dugang nga pamilya ang nanimoyo sa barangay Bagong Bayan. Hinungdan nga gibuksan sab ang dugang mga kalsada nga gisundan kini sa katukuran sa ilang kapilya pinagi sa paningkamot ni Teniente del Barrio Hilario Morales. Og sa tuig 1960, gitukod usab ang 11 eskwelahan sa elementarya nga naghatag og edukasyon sa kabataan gikan sa grade 1 hangtod na sa grade 4. Sa kasamtangan, ang barangay Bagong Bayan usa sa mga malambuon nga bukirang barangay sa lungsod sa Ilongos. O gikan sa panahon nga maisip nga daw usa ka mangitngit nga kagahapon ini, gumikan sa kadaghan sa mga kinabuhi ang nakutlo sa maong dapit nga nisangko sa paghinga niini ngadto sa baryo hinayaan. Karon usana kahapsay, progresibo ug malinaw nga barangay ang barangay Bagong Bayan, ubos sa pagtimon sa rindas magamahanan ni Barangay Kapitan Danilo Perez, kuyog sa mga sakop sa konseho. Makatuod ka kaha og paatuon ka karon sa barangay Gurguta sa lungsod sa Ilongos? Asa man kining maong baryo na himutang? Ang barangay Gurguta mao ang karaan nga pangan sa karon barangay Tambis. Matod sa nabatik sa kasaysayan sa barangay nga ang maong lugar adunay tuto ka mga sapa nga nihiwa-hiwa sa dapit ug diin ang usa sa mga sapa niini bugtong nagpuyo didto sa maong lugar ang usa ka tawo nga gihinganlan og Gurgut. Og sigon pa sa katigulangan nga ang matag pangutana ni bisan kinsang tawo nga magagian didto, ang ilang tubag mao nga didto ko gikan sa Gurguta. Sa lain sa gabahin, sigon sa mga karaan nga nanimuyo nga ang laing sapa nga nilatas sa lugar mao ang sapa duol sa dakong agianan sa tubig nga mao ang salog ug adunay daghang mga tanom sa punuan sa Tambis. Samtang ang ikatulong nga sapa nga nitadlas sa lugar dihay bugtong nagpuyo sa naasoy nga dapit nga gihinganlan og hibon. Hinungdan nga gitawag kini sa mga karaang tao kaniadto og hibonlod. Base sa suglanon sa katigulangan nga pipila lamang ka mga pamilya ang nanimuyo sa dapit nga adunay tulo ka mga sapa nga nitadlas. Sanglit ang dakong bahin niini mao ang baga ang kalasangan. Ang mga tao nga nagpuyo dito kasagaran kanila tuan nang inabuhi og ang uban tuosab nga lagad sa baryo bag-ong lungsod nga mao karon ang barangay Concepcion. Ug gumikan niini ang lugar nga Gurguta giisip nga usa lamang kini ka sityo sa baryo bag-ong lungsod kaniadto. Sa pagtapos sa ikaduhang gubat sa kalibutan, hinay-hinay na nga nanguhong ang mga panimay sa Gurguta o paglabay sa pipila ka katuigan sa dihang nagkahiusa ang mga residente sa ilang hukom nga magpili silang usa ka leader nga maoy mobarog kanila alang sa ilang dapit ug napili sa kadaghanan mao si Doroteo Pedere, ang una nga Teniente del Barrio sa maong lugar. Atol sa iyang pangatungdanan, una niya nga nahimong lakang mao ang pag-usab sa pangan sa ilang dapit. Kini aron sa pag-establisar niini nga mahimong usa na gyud ka baryo og mahimuwag kini sa baryo bagong lungsod. Og tuod man natigayon ang laraw ni Doroteo Pedere og nahukman sa tanan nga gikan sa pangan nga sitio Gurguta, ilang gipili ang paghingaan sa ilang bag-ong baryo nga barangay Tambis. Sanglit ang mga punuan sa Tambis dapling sa salog maoy magsilbing utlana nila gikan sa baryo bag-ong lungsod
ug mao kini ang timailhan nga anaa diha nahimutang ang baryo sa Tambis o Barangay Tambis. Sa diyang gusto na nga pahuway sa pangatungdanan ni Doroteo Pedere, ang nisunod nga nahimong leader sa Barangay Tambis mao si Kiriko Lina, o diin iyang gipanghiyusgan ang pagtukod sa eskwelahan sa barangay. Gani mismo iyang kagulingong yuta ang iyang gidudar aron nga mahatagan og katumanan nga kabutangan og tunghaan ang Tambis. Aron sa ingon nga ang kabataan dili na mapugo sa pagtabok sa salog paingon sa baryo bagong lungsod aron lamang sa pag-angkon og edukasyon. Sud sa pipila ka tuig human maestablisar ang Barangay Tambis isip usa ka bagong baryo. Ang mga lublupyo dito kanunay nga gikastigo sa kalisod sa ilang pagmamuyo, labi na kung moabot ang panahon sa ting-uwan. Gumikan sa daw nahimong usa ka isla ang Tambis kung mudako ang tubig sa salog, labi na kung adunay bagyo. Grabing kagutom ang mahigaguman sa mga residente kung mahitabo ang pagbaha, sanglit dili man sila makatabok ngadto sa bagong lungsod o makatugbong bakaha sa lungsod Silongos alang sa ilang pagkaon ug sa mga pangadaw-adlaw nilang mga panginahanglanon. Sa dekada 90 daw naibtan og tunok sa ilang mga dughan ang mga lumulupyo sa Barangay Tambis ug sa mga silingan ini nga mga barangay. Human nga giugbok ang usa ka lig-on nga simentadong tulay ubos sa kasabutan sa nasod sa Pilipinas ug sa nasod sa Japan pinaagi sa JICA. Sa kasamtangan nga panahon, ang Barangay Tambis usa sa mga barangay sa lungsod Silongos nga naghambin sa dakong potensyal sa natad sa agrikultura. Gumikan sa katambok ni ini sa yuta, ingon man sa natasab sa turismo. Gumikan sa kadaghan nga mga nindot nga mga talan-awon sa kalikupan sa maong barangay. Ang Barangay Tambis sukad kaniadto hangtod karon pabiling malinaon og hinay-hinay nga niuswag nunot sa mga proyekto nga programa alang sa kabulhanan sa tanan nga mga Tambisanon. Ubos sa pagtimon sa rinda sa pangagamahanan sa barangay kapitan nga si Jose Gaudilito Dodong Belmonte. Barangay Concepcion. Sigon pa sa mga katigulangan nga way maisip nga klaro nga mga lumulupyo ang maong dapit kaniadto, sanglit matod pa nila sagad sa mga Pinoy-anan kaniadto nagkatag. Adunay mga panimay nga naa sa sud sa kalasangan. Apan kasagaran sa mga residente anaa nakulukar sa duol sa Lagnason. Gumikan sa ang Lagnason mao ang nahimo kaniadto nila nga agianan kun motugbong sila sa lungsod sa Ilongos, sanglit wa pay kalsada gikan og paingon sa maong lugar. Sa pag-abot sa mga Amerikanong sundao niadtong 1898, nahimuan og kalsada gikan sa lungsod sa Ilongos paingon sa gitawag nila kaniadto og bagong lungsod nga karon mao ang Barangay Concepcion. Gumikan sa pagrebilde ni Kapitan Kikoy ug mga kaubanan niini nga mga insurektos nga tuwa nagbase sa bukirang bahin sa karon gitawag og Barangay Santa Margarita. Mao nga gihimo nila ang maong kalsada aron nga dali silang magadagan paingon duol sa kampo ni Kapitan Kikoy ug gani naghimo pa ang mga Amerikanong sundao og trinchera o gihimo nilang base militar ang karon mao ang puro 4 sa bagong lungsod o Concepcion sa kasamtangang panahon. Atol sa pag-okupar sa mga Amerikanong sundao, usa ka adlaw niya na pasado alas 3 sa kahaponon, matod pas katigulangan nga giatake nila ni Kapitan Kikoy ang trinchera sa mga Amerikano ug diin nalupig nila ang mga banyaga. Gumikan sa nakalitan ang mga banyaga sa pag-atake sa grupo nila ni Kapitan Kikoy. Apan wa magdugay, niabot sab ang bagang duot sa grupo sa mga Amerikanong sundao nga niresponde sa gihimong pagbangatake sa grupo sa mga rebelde. Apan pag-abot pa nila dito sa maong trinchera sa bagong lungsod, wa na sila naabtan pa nga Kapitan Kikoy. Sanglit, dali usab nga nakasibat ang pundok sa mga rebelde sa dihang ilang nakita nga nagpadung na sa trinchera sa bagong lungsod ang grupo sa mga Amerikanong sundao. Mao na lay naabtan sa mga banyaga ang nagpasad nga mga kinan-an ug ang dakong kawa nga maoy gilutuan sa mga rebelde sud mismo sa trinchera sa mga Amerikano. Sa kasuko sa mga mananakop sa gihimo sa mga rebelde sa ilang base militar, gidauban sa mga banyaga ang tanang mga panimay, magagmay man o dagko, kutob sa ilang makita
nahurot sa pagpangaog daw ang kabalayan sa bagong lungsod. Naghilak na lamang in taon nga nagsudong ang mga lumulupyo sa nagdilaab nilang mga panimay. Samtang nagpaantaw sila sa bukid sa barangay Paa ug sa Siginon. Hapit tanang residente niya itong higayuna tapot lamas lamang taon. Og pagkahuman sa sunog, nanghagdaw na lamang sila sa mga butang nga wa maapil pagkasunog sa ilang mga nagdilaab nga mga panimay. Sa tuig 1936, niabot ang usa ka Mr. Babcock nga usa ka Amerikanho nga magtutudlo ug diin gimando niini ngadto ni Teniente del Barrio Gil Losada sa pagpangita sa mga utlanan sa yuta nga gidunar sa usa ka pamilya sa bagong lungsod nga alang sa katukuran sa eskwelahan. Nasayran ni Teniente del Barrio Gil Losada nga sud sa yuta nga gidunar alang sa eskwelahan, adunay pipila ka mga pamilya ang nanimuyo niini. Gimando gidayon ni Mr. Babcock nga palayason ang mga pamilya gikan sa yuta nga alang sa eskwelahan. Og human nga gipalayas ang mga pamilya sud sa yuta sa eskwelahan, wa pagyud mahuman ang ilang kalbaryo. Sanglit gipatawag sila ni Mr. Babcock o gipaapil sa pugsanon nga trabaho sa katukuran sa eskwelahan sa bagong lungsod. Way nahimo ang mga tao ngadto gawa sa pagbagulbo lamang o pagtuman sa maong kamanduan. Pagabot sa tuig 1938, sugod na nga gihimo ang nakadaiyang kalsada sud sa bagong lungsod. Ang daan gikan sa lungsod sa Ilongos paingon sa baryo gitawag og Inocentes Villaflor Street. Sanglit atol sa iyang panahon natapos ang kalsada paingon og gikan sa Ilongos. Nahimo sab ang irrigation system sa maong dapit nga hangtod karon napahimuslan pa sa mga tao ug ingon man ang katukuran sa kapilya sa barangay. Sa pagtapos sa ikaduhang gubat sa kalibutan, sugod na nga nilagsik ang lokal nga ekonomiya sa maong lugar. Ug diin sagad sa mga tartanilya kaniadto nga maoy muhatod og mukuha sa mga negosyante nga namaligya anha mag-istambay sa Purok 4. Ang Purok 4 mo'y nahimong sentro sa komersyo sa maong dapit. Ug diin ang magtiayon nga gikan sa barangay Makinhas sa Dakbayan sa Baybay maoy nag-unang negosyante sa maong panahon. Ug mikan niini gitawag ang Purok 4 nga Makinhas. Ang Purok 4 lamang ang gipasabot sa tawag nga Makinhas ug dili ang kitibuk-an sa baryo. Sanglit ang opisyal nga pangan sa barangay nga natala sa talaan sa gobyerno mao man ang santos nga patron niini sa baryo nga Immaculada Concepcion o Barangay Concepcion. Apan sagad mga tao kaniadto motawag sa kinibuk-ang baryo nga Barangay Makinhas. Sa tuig 1951 nahurot sa pagkagayot ang tanang kabtangan ug daghan sa mga lumulupyo sa Barangay Concepcion ang nangamatay ug daghan sab ang hangtod karon wa pagyapon igkita. Gumikan sa distroso nga bagyo nga Ami nga nilunop sa dakong bahin sa kitibukan sa lungsod sa Ilongos ug ang Barangay Concepcion anaaman sa daplin sa salog, wa sila makalihay sa gihatod nga dakong kadaot sa maong katalagman. Taliwa sa tanang mga pagsuway nga nahiaguman ug nagian sa Barangay Concepcion. Ang mga lumulupyo niini sukad kaniadto hangtod karon pabiling lig-on sa ilang pakigbisog sa kinabuhi ug nga karon ang Barangay Concepcion mao ang nag-una nga barangay sa lungsod sa Ilongos nga labing malambuon ug adunay lagsik nga ekonomiya. Sa kasamtangan, ang barangay gipamunuan sa lig-on nga haligi sa ilang katilingban nga mao si Kapitan Crispin Fulache o mas naila sa tawag sa mga taga Barangay Concepcion nga si Mano Ipin. Mabuhi ang mga hilumosnon. Hilumosnong mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilagas, soaring higher
93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM. Hilongos Aggregates. Magtukod ka maubay? Tambakanan ba imong yuta kay na lupa? Ay nagkabala ka parts? Kunta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga mutomod sa inyong mga painahanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3/4, 3/8, G1, ready mix, boulders, ug uban pa. Hilongos Aggregates. Makontak sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Hilongos Aggregates sa panginahanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates aduna sab sila'y ready mix concrete. Hilongos Aggregates. Hillary Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginahanglanon sa panimay, lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya ug ni baby naasab, ug uban pang mga gikinhanglan sa panimay, sa eskwela, sa trabaho ug sa inyong pagpagwapa ug pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale ug retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pakisusi, kontak ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Pinagi sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginahanglanon ang mga buutan ug maabi-abihon nila nga mga staff. Busa, unsa pa imong gipaabot? Adto na ta sa Hillary Department Store nga anaa nahimutang sa CV Alcuino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Welcome, Madam People! Come back. Gusto ba ninyo og quality lights and sounds sirineta sa the new Rising Star Disco Mobile Sounds Provider? This is ON Lights and Sounds. ON Lights and Sounds. You are guaranteed for a quality lights and sounds. ON Lights and Sounds is a ranking member of Hilongos Mobile Sounds Club. Team Quality. Located at Barangay Lamang, Hilongos, Leyte. ON Lights and Sounds is owned and managed by Consihal Edwin Falef. For bookings, you may call or text at 0961-884-8566. So, kung sa'y paginahulat, adto na magpabook na sa ON Lights and Sounds. ON Lights and Sounds. Amaras Pharmacy. Aniya na ang parmasya nga kadangpan sa mga nabagno sa kawadon nga mga kaigsuunan. Kinsa nangita in taon og alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Amaras Pharmacy. Ana nahimutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod nga bahin sa terminal dool sa Gaisano. Amaras Pharmacy. Hitsa sa mga tambal sa nakadaiang mga sakit, lakip na mga maintenance nga medisina sa mga senior citizen. Sa presyo nga kaya, gaan ug pangmasa ra kayo. Amaras Pharmacy. May mo makontak ang ilang maabi-abihon nga mga staff sa numero nga 0977-244-9887. Sa tambal ug maintenance nga panginahanglan, Amaras Pharmacy. Imong madangpan. Gusto ka nga musulid ang imong lawas? Muslim ang imong body? Aron slim, fit, and healthy ka pirmi? Adto na dayon sa bagong Nins Gym nga mauna ang BML Sports Center karon. BML Sports Center. Anan himutang sa Barangay Tabay sa lungsod sa Hilongos, unahan sa MLG. Mas dako, mas hamugaway, mas daghan og mga ekipo. Moderno nga mga pasilidad ug lapad nga lugar nga kapaugnatan sa imong kusog. Sama sa badminton, basketball, pickleball, taekwondo, boxing, zumba, cross training, body conditioning, uban pang mga pisikal nga mga disiplina.
BML Sports Center. Andam sa kanunay utagana ang mga professional nga mga coaches sa nagkadaiyang mga sports o disiplina. Bisitaha ang BML Sports Center, ang Convenience Gym. Ang BML Sports Center giduma sa sports and fitness enthusiast nga si Aton Lora. BML Sports Center. Game Day Threads, your ultimate game day gear, designed for the win. From the stands to the field, we've got you covered with custom apparel that combines comfort, style, and passion. Look and feel like a champion with Game Day Threads. You may visit our hub located at Door 2, 2nd floor, RBVO Building, RV Flachi Street, Central Poblacion, Hilongos, Leyte. Or you can contact them at 0975-346-6112 or through their email address, it's gameday88@gmail.com. Get your Game Day Threads jersey today and shine like a champ. Game Day Threads, Hilongos. Limpyo ang karni sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, umiara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery adunay tutok ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa Civil Quino Street sa eskina sa Calgary Kanunay ug ingon man sa RV Flachi Street sa eskina sa Kabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina. Ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy ug happy nga family, adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Nag-crave ka ba og crabs, shrimps, oysters, squid, kinilaw nga isda ug uban pang seafoods? Stone Grill! Naa sa Rizal Street sa Barangay Tinago sa lungsod sa Bato. Adunay taas kayo nga kutay sa klase-klaseng pagkaon sa ilang menu. Gikan sa karne sa baboy, manok, baka, kanding ug ang labas kayong mga seafoods. Naapadod sila daghang kapilian sa mga shakes ug juices. Lamia, oy! Stone Grill! Alang sa inyong mga reservations, orders o uban pang mga pangutana, kontak lang ang numero nga 568-0539 o i-chat sila pinagi sa Facebook account nga Stone Grill Restaurant. Stone Grill! Aduna sila hamugaway kayo o presentable nga lugar. Aron nga matagdamtam gyud nimo ang lami kaayo nilang mga putahe. Sa kalapad sa ilang lugar, mahimo kang makapahigayon dito sa bisan unsa nga matang sa kumbira para sa nagkadaiyang mga selebrasyon o okasyon. Atuwa na! Stone Grill Restaurant sa Rizal Street sa lungsod sa Bato. Lapoy nga kalawasan, namoy-poy nga mga lutahan, hago nga kaunuran, i-relax lang na higa na. Adto sa Wave Spa, adunay mga state-of-the-art nga mga massage chair ug diin mahupay ang imong mga kakapoy ug makabaton ka og peace of mind samtang ikaw nag-relax ug nag-unwind. Wave Spa naanay mutang sa Baywalk area sa lungsod sa Hilongos. Relax, unwind, peace of mind. Wave Spa. Nangita kag hamugaway nga mga uniforme sa bisan unsa nga sports, top of the line nga mga materyales, disenyo nga ipahaom sa unsa inyong gusto. Adto lang ang tinubdan sa dekalidad nga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagtanyag sila sa customized nga mga uniforme sa basketball, volleyball, polo shirts, PE uniforms, events ug activity shirts, o di bakha, organizations and club shirts. Depende sa unsa imong gusto nga estilo. Aw naa kayo. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Ato lang ang ilang buhatan sa Barangay San Juan. Liko lang sa tuo, unahan gamay gikan sa kapilya sa Barangay San Juan. A&A Sportswear. Alang sa inyong mga pangutana, tawaga ang numero nga 0992-610-089. O gusto kag mga sample sa ilang mga gama, i-follow lang ang Facebook page nga A&A Sportswear. Napamatud-an na nga di kalidad nga mga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. A&A Sportswear.
Ang Villaflores Clinic sa kanunay nagamuma sa kahimsog sa panglawas sa mga hilungos nun. Ano na gini state-of-the-art nga laboratory nga aprobado sa Department of Health. Ang Villaflores Clinic mao ang labing unang nga tambalanan dinhi sa lungsod sa Ilongos nga dunay digital nga X-ray machine. Hapsayo gamugaway sab kaayo ang ilang ward ug ang mga pribado nga mga lawak ingon man ang VIP room. Katabayayong sa Villaflores Clinic ang mga espesyalistang doktor nga sila si Dr. Evelinda Cabal o Bigayni nga naa sa tambalanan matag adlaw nga Miyerkules ug Huwebes. Dr. Cherish Dafon, usa ka ophthalmologist o doktor sa mata nga naa sa tambalanan matag una ug ikaduha nga semana sa buwan. Dr. Edward C. nga usa ka psychiatrist o doktor sa pag-iisip sa tao kinsa naa sa Villaflores Clinic matag ikatulo nga Sabado sa buwan. Ang Villaflores Clinic gitukod sa labing una nga doktor sa medisina sa lungsod sa Ilongos, Dr. Altagracia Gasing Villaflor, kinsa usa sab ka national awardee sa public health o karon padayong giduma ni Dr. Eleanor Eli Villaflor. Inabaga nila Dr. Rodrigo Capahe ug ang medical director sa Villaflores Clinic na si Dr. Rebecca Barbosa Ong nga dinayugan sa tibuok ka medical staff. Hinumdumi ang kahimsog sa panglawas usa ka bahandi. Hilongos Aggregates. Magtukod ka ba og bay? Tamakanan ba imong yuta kay na lupa? Ay nagabala ka parts? Kunta ka dayon Ang Hilongos Aggregates. Pasta sila nga mutomod sa inyong mga panahanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3/4, 3/8, G1, ready mix, boulders, ug uban pa. Hilongos Aggregates. Makontak sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Hilongos Aggregates. Sa panginahanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates, ano na sab sila'y ready mix concrete. Hilongos Aggregates. Welcome, Madam People! Come back. Gusto ba ninyo og quality lights and sounds sirineta sa the new Rising Star Disco Mobile Sounds Provider? This is ON Lights and Sounds. ON Lights and Sounds. You are guaranteed for a quality lights and sounds. ON Lights and Sounds is a ranking member of Hilongos Mobile Sounds Club. Team Quality. Located at Barangay Lamang, Hilongos, Leyte. ON Lights and Sounds is owned and managed by Consihal Edwin Falef. For bookings, you may call or text at 0961-884-8566. So, kung sa'y paginahulat, adto na magpabook na sa ON Lights and Sounds. ON Lights and Sounds. Hillary Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginhanglanon sa panimay, lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya og ni baby na asab, ug uban pang mga gikinhanglan sa panimay, sa eskwela, sa trabaho ug sa inyong pagpagwapa o pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale o retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pakisusi, kontak ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Pinagi sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginhanglanon ang mga buutan ug maabi-abihon nila nga mga staff. Busa, unsa pa imong gipaabot? Adto na ta sa Hillary Department Store nga anaa nahimutang sa CV Alcuino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Nangita kag hamugaway nga mga uniforme sa bisan unsa nga sports, top of the line nga mga materyales, disenyo nga ipahaom sa unsa inyong gusto. Adto lang ang tinubdan sa dekalidad nga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagtanyag sila sa customized nga mga uniforme sa basketball, volleyball, polo shirts, PE uniforms, events ug activity shirts, o di ba ka, organizations and club shirts. Depende sa unsa imong gusto nga estilo. Aw naa kayo. A&A
A&A Sportswear. A&A Sportswear. Ato lang ang ilang buhatan sa Barangay San Juan. Liko lang sa tuo, unahan gamay gikan sa kapilya sa Barangay San Juan. A&A Sportswear. Alang sa inyong mga pangutana, tawaga ang numero nga 0992-610-089. O gusto kag mga sample sa ilang mga gama, i-follow lang ang Facebook page nga A&A Sportswear. Napamatud-an na nga di kalidad nga mga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Amaras Pharmacy. Aniya na ang parmasya nga kadangpan sa mga nabagno sa kawadon nga mga kaigsuunan. Kinsa nangita in taon og alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Amaras Pharmacy. Ana himutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod nga bahin sa terminal dool sa Gaisano. Amaras Pharmacy. Hitsa sa mga tambal sa nakadaiyang mga sakit, lakip na mga maintenance nga medisina sa mga senior citizen. Sa presyo nga kaya, gaan ug pangmasara kayo. Amaras Pharmacy. May mo makontak ang ilang maabi-abihon nga mga staff sa numero nga 0977-244-9887. Sa tambal ug maintenance nga panginahanglan, Amaras Pharmacy. imong madangpan. Game Day Threads, your ultimate game day gear. Designed for the win. From the stands to the field, we've got you covered with custom apparel that combines comfort, style, and passion. Look and feel like a champion with Game Day Threads. You may visit our hub located at Door 2, 2nd floor, RBVO Building, RV Fulachi Street, Central Poblacion, Hilongos, Leyte. Or you can contact them at 0975-346-6112 or through their email address, it's gameday88@gmail.com. Get your Game Day Threads jersey today and shine like a champ. Game Day Threads, Hilongos. Gusto ka nga musulid ang imong lawas? Muslim ang imong body? Aron slim, fit, and healthy ka pirmi? Adto na dayon sa bagong Nins Gym nga mauna ang BML Sports Center karon. BML Sports Center. Anan himutang sa Barangay Tabay sa lungsod sa Ilongos, unahan sa MLG. Mas dako, mas hamugaway, mas daghan og mga ekipo. Moderno nga mga pasilidad ug lapad nga lugar nga kapaugnatan sa imong kusog. Sama sa badminton, basketball, pickleball, taekwondo, boxing, zumba, cross training, body conditioning, uban pang mga pisikal nga mga disiplina. BML Sports Center. Andam sa kanunay utagana ang mga professional nga mga coaches sa nagkadaiyang mga sports o disiplina. Bisitaha ang BML Sports Center, ang Kanhilins Gym. Ang BML Sports Center giduma sa sports and fitness enthusiast nga si Aton Lora. BML Sports Center. Nag-crave ka ba og crabs, shrimps, oysters, squid, kinilaw nga isda o uban pang seafoods? Stone Grill. Naa sa Rizal Street sa Barangay Tinago sa lungsod sa Bato. Adunay taas kayo nga kutay sa klase-klaseng pagkaon sa ilang menu. Gikan sa karne sa baboy, manok, baka, kanding ug ang labas kayong mga seafoods. Naa pa dun sila daghang kapilian sa mga shakes ug juices. Lamia, oy! Stone Grill! Alang sa inyong mga reservations, orders, o uban pang mga pangutana, kontak lang ang numero nga 568-0539 o i-chat sila pinagi sa Facebook account nga Stone Grill Restaurant. Stone Grill! Ano na sila hamugaway kayo o presentable nga lugar. Aron nga, matagdamtam yun nimo ang lami kaayo nilang mga putahe. Sa kalapad sa ilang lugar, mahimo kang makapahigayon dito sa bisan unsa nga matang sa kumbira para sa nagkadaiyang mga selebrasyon o okasyon. Atuwa na! Stone Grill Restaurant sa Rizal Street sa lungsod sa Bato. Kung gusto ka nga mutiam-tiam sa lamian nga pan dinhi sa lungsod sa Ilongos, ayaw na paglangay bay. Bisitahan na yon ang Lulalos Bake Shop. Abli kada adlaw, gikan sa alas 5 sa sayong buntag hangtod na sa alas 7:30 ang takna sa gabi. Tilawi ang timplada sa pan nga dili lang lami, kundi presko pa yun. Lulalos Bake Shop ginamit ang mga dekalidad o gilado nga mga sangkap sa pagluto sa pan. Mao nga ang ilang pan siguradong lamian. Bisitahan na yon ang Lulalos Bake Shop sa kalye Santa Barbara sa lungsod sa Ilongos. Kay basig mahutdan ka, mahimo silang makontak silang Facebook page nga Lulalos Bake Shop. Lulalos Bake Shop, absolutely delicious. This is the Information Hub, soaring higher in the airwaves. This is 93.5 Marian FM. This is the Information Hub, soaring higher in the airwaves. This is 93.5 Marian FM. Hilong. Ang takna sa 93.5 Marion FM. Alas 17.
Hilongos atong lungsod. Tulumanon nga nahimugso sa bugtong tuyo ug tumong nga idiga ang kamatuuran ngadto sa katawhan. Hilongos atong lungsod. Way lipod-lipod nga mutandog sa mga hisgutanan nga may kalambinggitan ang kinabag-an. Hilongos atong lungsod. Muhiklad sa mga labing labas nga kasayuran, impormasyon ug update sa mahaltang lungsod. Hilongos atong lungsod. Duyugi ang inyong amigo sa kahanginan, Najib Montera Cubio. Diha sa akong pagkatao, unya sa akong pagtubo, ako kanimo nahigugma mag-unsa, ako kong wala na. Mga igala, kumusta? Og maadtong good morning na pod, Hilongos! Usa sa nakasaksi, kabaruhay ko ang kalis. Welcome Ikaw naman sa lain na sa pinag-uban sa Tulumanon. ko. Ang inyong Tulumanon. Hilongos sa lungsod, mga igsoon. Hilongos atong lungsod. Kumusta na ikaw Sangan sa kitibukan nga puwersa Ikaw sa 93.5 Marion FM. Sangan sa ito pinanggaon, manggihon-honaon ng pangabaga, samahan sa lungsod sa Hilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. diha sa akong Sangan sa satong buutan, nga mahan sa lungsod sa Hilongos. pagpapangando. Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Imo mapasigan ko kung hilongos no. Sa gihapon, kini nyo bos kalagan sa kaginan. Ang ito amigo nga way paglupat. Mahal Ang ito amigong bungoton, Najib Montera Cubio, makigdoyog kayo pinangga hangtod ta karong untop alas 11 ang takna ni ining kabuntagon. kumusta na ikaw karon? Mahal kong hilongos no. Kabuntagon, kay sona ko ilungos nun, ining adlaw mga galaga biyernes. Karabusang adlaw sa simanas ting trabaho. Adlaw biyernes iksuon ko. Pizza 20 City na sa buwan mga gala sa Hunyo to ay 2025. Kumusta to mga soki nga mga tigaminaw? Manghinaot ko nga nakamudya karos ka piskay, kadasig, magkamaya. Hindi pa pinag-uban mga igala sa Tulumanon, ang inyong Tulumanon. Hilongos sa tulungsod mga igsoon. Hilongos atong lungsod. Lala, maadong good morning diha ninjong tanan. Oman mga igala sa ang paminaw perting kusugan so tingali ka itong uwan kaganinang kadlawon. Ha? Perting kusugan so tingali itong uwan kay kuwan man nakamugna man mga igala og kanina yang sa atbang sa munisipyo kuwan man nagbanaw magtubig. Oh. Din hirap po tingali si Longos no hindang mo kumantay. Ay noon, perting hagok po na ho. So, pagpanghaw tinggal sa barko itong hagok. No? Aray! Sa hindi naman po, ahang videohan ang matuog ko ha. Video ko matuog ko. Dinaw po, perting sugat tinggal sa uwan kay diri po no, hingsuon magtubig diri gamay sa pultahan. Di man musuod na tubig diha og kana na ang kon hinay rang awan. O kana man jong uwan pa nga makabuslot og sin. Oh.
Amo ka mo diha nakabantay mo pero why low pressure ha matod mga igalas Pag-asa why low pressure area nga gimonitor ang buhatan mga igalas sa Pag-asa. Kanto normal ra tong uwan. Pero pa normal pa to? Normal pa ka to? Nya og imong paod adto og apiki yung paod porbida magpangahos-hos oy. Magpangahos-hos. Lala, alas 10:12 na. All roads lead to Barangay San Juan. Ha? Ana, pista na yun. Ha? Pista na yun Barangay San Juan. Nambot lang magkahag-asa. Sa kadaghan ang amigo San Juan, mga to ko na dawat imbitasyon. Aray! Ha? Ya, samtang karon adlaw usab, karon adlaw po mga gala. Aw able na. Nagluto na silang manok. Aray! Ha? Nagluto ng manok. Nagluto ng manok oy. Wa lang naglikay kog agi dito napita. Nagikan kog highway ba? Oh, yaw hindang. Likay kog agi dito napita. Ang liko ko diri sa kini ang may video. Oh, liko ko diri kay naglikay ko dito kay kahibaw ko nga namay daghang tao lagi taon kay abli god. Daghang mga tao sa wa pay abli. Pero kanang abli na. Diba Engineer Danny Carillo sir? Nagpakudak naman na sila. Nagpakudak na maghapon ang mga gwapo sa Santa Barbara. Lagi! Ha? Ang mga gwapo sa kalye Santa Barbara nagpakudak. Pero kuwangan sila. Kuwangan. Dili to kompleto. Nga naman. Wa man ko. Aray! Tunggara makating, anak ka sa devil. Wa man ko. Oh, sila si Mayor Linlin Villahermosa, si Engineer Danny Carillo, o si Hangagaw, no? Kuya Alex Montira Ocampo. Pero wa pa may magkita ang Kuya Alex. Murag to aning lupad na putingali. Isa naman bahas-bahas ko ng Manila o Hilongos. Mura naman sa Hindang o Hilongos ng Manila. Boss Roberto Aquino, Madong, good morning. BBR, good morning, mister. Dito nakagikan sa Jollibee, boss. Wa pa lagi naglikay kung agi dito kay hibaw ko nga maglikay ko traffic ba. Oo. Mo nang liko lang ko diri kay mapiki na ta. Apiki dito man traffic kada pa mo traffic ta. Engineer Danny Carillo, good morning Manila boy. Labaw pa kas good pas morning sir. Onya sa bigas nga bahin. Kay hapit naman yan mga kaisonan. Katapusan kong simana ron sa Hunyo. Usan na lang kasimato pala yun. Mag-anibersaryo na ang 93.5 Marion FM. Magtimaan na ito mga igala sa itong ika-upat katuig. Spoko ni mo ka na ika-upat ng katuig. Nga pagpanaw-kanaw mga kaisonan sa kahanginan dito sa lungsod sa Ilongos o sa kasikbit ng mga lungsod sa 93.5 Marion FM. Karon na mga galang Hulyo 8. Hulyo 8. Na timan yun na, markahin na yung mga kalendaryo diha Markahin yun na. Kay mag-uwan ta mga galang daghan nga mga
Gindagmayng pahalipay alang sa mga sugid paminaw sa 93.5 Marion FM anang adlaw. Ako na mag-post mga kaisonan ang atong mga bugas. Ato pa din dugangan sa mosunod nga mga adlaw kay kuan nangita tag kinibang maka simsib tagamay mas daghan ang atong mapalit. Madugangan pa ni pero di natay kuan tulo na ni kasako. Onya nagsige na po trabaho karon sa atong mga t-shirt ug sa ingon man sa atong mga tasa. Ala ka niya. Onya kay anibersaryo po na sa Dea Skincare Products. Doon na po ipagsabuag si Ate Miriam nga mga Dea Skincare Products. Onya kini, nindot ne. Nindot ne. Haminaw ha, itiyon sa mga donggan. Kay dihay nag-chat na ako kagapon lawa, di lamang mapasaba. Wa ko mo kontak nila, naglikay ko kuan. Although gusto ta ko mo kontak pero gibati lamang ko kung kaikog pagkado. Pero siya may ni unang ni kontak nako lagi sa chat sa messenger. Chatan ko niya. Najib kanang na ba kay ipanghatag nga iparapol nga radyo karon sa anniversary? Ingko wa rabamam kay apiki man ta sa atong panudlanan karon. Wa man tay sponsor may tungod sa radyo. Uso pa man ang radyo dero na dapat maminaw dag radyo di ay. Nayon ko, yes ma'am. Ma'am Bibian Labides lamang daan ko so gusto na minaw. Radyo do na siya. Das pantalan, das bay bajon. Radyo do na diha. Di ay. Aho sa tan-aon ha. Kini dilam sa musaad, ha. Aho sa tan-aon og madabalin na ho karong buwan ha. O makabot ba sa pizza 8 sa Hulyo. Pero aglaro ini og di mada sa Hulyo inikabot na lang jud sa kining kuan, kini ang available na ba ang funds ba? Nila. Nga magparapol jag napo nga to sa 15 ka radyo. O dali itong radyo nga Apjogon ha? Ditong radyo nga Apjogon. Ha? Katong radyo nga dili pa ganin mo yun, mutingog na kantaw. Katong radyo mga gala nga di kalidad. Pukod. Ako nang limbot ang baliboy ko. Tinuod ka bang? Tagpila ko ng radyo ron. Una, butang ngayon mga itong sticker. Atong dako nga speaker. Sticker ka na matabunan ng speaker. Dako ka ng radyo. O di mada sa anibersaryo sa 93.5 Marion FM, ipadayon ang imong pagparapol. Uy! Sure ka, ma'am? Mato din siya. Sa pagtuon mo na ako, joker ko. Ikaw nili, amoy ko. Salamat ito ang kaayo. Ngilngig din, ngilyan. Napo nga to sa 15 ka mga transistor radio. Nga mga di kalidad ha, dito mga Apjogon nga radyo nga mutingog imo hapakon. Dili. So ma-anunsyo lamang ko ninyo, pahibaw lamang ko ninyo og konfirmado na kanus ata mga gala mo pa rapol niining atong mga radyo. Salamat kayo daan sa atong sponsor nga di magpahingan. Na mato din sa o gusto kang padayon sa pagka-amigo, ayaw kong hinganli. Ayaw kong hinganli. Ikaw, gusto ko amigo ba tadi? Tuma ko sa itong sabo. Tuma na yun na, Jim. Agang. Salamat kayo ninyo dihan tanan, ha? Salamat kayo. O sa ato mga higalang mga sponsor sa atong mga ginagmayng pahalipay, salamat po kayo tao.
Di ba ba logo nga panahon mabutang agkang kuan? Agaw Jomel. Agaw, igso day. Igso Jomel kini ang bitirbo. Karon panahon nabasa ang mga messenger. Kay niduka-duka og gamay. Tagkilaw gamay Manila boy, tagkilaw. Oh. Ano tani butang na mga logo diri Kanya kita mapasalamat kita tanan iring mga kuan. Actually watay giset nga kana bang mo mag-solicit ko no. Pwede ta mangkanang manghanggo ta ba sa ato mga sponsor. Dito ko mo ingon nga mao na tag 10,000 mo. Depende ra gud taon. Depende ra gud mga igala sa pilay itonol sa atong mga sponsor, no? Kay bukas man is ilang kining kasing-kasing. Og moingon sila nga apikim ta ron. Aw, nganong mamugos man ta? Tulis naman na mamugos ta. Ha? Di naman na solicit naman na. Nay mohatag og kanini ang 500, nay mohatag og 1,000. Aw, ato nang gitigom-tigom morning nakapalit ta mga bugas. Oh. Tapos mohatag og mga dako-dako, morning makapalit po ta mga gilas mga tasa og sa ato mga t-shirt. Wa gutay kaya nga uniforme nga kuan atong sitaran sila di mo kumin anak pug kay mauwaw nung kita mo sampit mumuhang naman noon. Ha? Sige lang kay akong soyan sa ang kinini ang atong partner nga Amigos 15-in-1 Skinik Herbal Coffee Mix kay masin day og mosugot si Kuya Angel. Oh, mosugot tag iya nga sige, rapol diag pila ka box. Aw, di na daotan. Oh? Daotan pa na? Daotan pa na? Di na tingali ay. Oh? Kining tanang papabaga sa naong ha, ako nang gihimo para ninsa. Wa ang gato ko ingon nila nga, sir, mga ko kanang mo solicit na diha og para anniversary kay makadubo ko. Wow, kasi taon. Uriya gaba, wa in taon. Ano to ko mga bitiha? Mag-adobo ko. Wa in taon. Ay. Ada mo mo iyong anak? Ikaw, salamat kayo sa tanan ha. Ang maghimo ko og ganini ang atong record nga pangapasalamat atong atong mga sponsor sa ato mga galang ikaupat nga kasumaran sa pagmangkanaw sa kahanginan sa 93.5 Marion FM din sa lungsod Silongos sa mga sigbit nga mga kalungsuran. Salamat ka doon nindong tanan. Okay, ugwa mo. Mag-unsa man ko. Ma'am Vivian Lamedes, good morning, Najib. Starring jud ko na doon kon minaw jud ko diri sa pantalan in town, sir. Lanog ka tong radyo. Oy, salamat Ma'am Vivian. Di man ko masayon lagi kasi naminaw sa radyo kay di man mo patik diri mga gala sa atong Facebook ug naminaw mo sa radyo. Oh, pero kay bawo kung laghang naminaw sa radyo mo nang dunay mga radyo mahilag iparapol ang atong usa sa mga sponsor nga di magpasaba sangan. Masa po to tong amigo mga igala nga kanhi police. Adi po to di mutumang ito ko kay basi mapusilan unsa ko pareho. Mapusilan unsa ko. Aron mamili na mo mag-amigo, di ko musaba. Basi mapusilan pa lawong ko pareho. Aray! So timan niya pizza 8 sa buwan sa Hulyo. Magparapol ta tubagala mga atong trivia question. Paminaw lang mo sa mulay buhaton, maminaw ra mo, minaw ra, no, malingog-lingog ra mo diha. Motobag ra mo sa pangutana nga pila ka lugas ag 5 ka kilo nga bugas humay. Wala ra.
Pagkadaog naman ito mga bugas, umay nga Jaguar man nag-IBR. Sus! Humana, no? Awhaga ba itong inyong masilingan? Inyong masilingan nga. Paminaw, punta sa Hulyo 8 na. Sa atong tulumanon, o sa tulumanon ni Ate Miriam. Ona, nala. Muna to, ato na ko. Aray! Alas 10:27 nas kabuntagon. Minarabas wabay jumongs na all wabay. Nagbaha man wabay, bomba wabay. Apigil sa oras ba ato sa palotson kini atong mga small business kay basig sa pindol na punta mo lapas ang dako lagi. Sabi pa ta mga igala mag-istorya ining mga sugilanon, istorya sa mga pangdinagkong tao. Pangdinagkong tao ato istorya. Ato na palotson kini mga ginagmayng small business. Sa tumabalik atong hisgutan mga igala kini bang expedition may tawag ini. Di ba expedition? Ano na world tour. World tour. World tour. Uy, matik ang adobo inig pizza 8. Imo ko taga adobo abay? Ako nagitang gautan. Ato hisgotan na yun kining world tour. World tour sa inyong idol. Plus bag-o na mo na tudlo mga galang tig pamaba. Ha? Kay matod pa ang usa sa mga notorious, dili notorious. Batikan nga abogado. Usa ka mga batikan nga abogado sa mga akusado. Si Attorney Ferdinand Topacio gitudlo nga tigpamaba alang ni sa inyong tita Idol Sara. Mga notorious gusto mga abogado. Sukan ba sukan? Wabo kita ni Attorney Topacio nga naa sa prosecution. Dipinsa to ni pirmi. Dipinsa to ni pirmi. Og mind you, kini ijang serbisyo ha, dili nito mamiso. Di pa sumangil pa ang PDP, Ata lang isguran ka na taon sa pabalik. Kumaan lamang, nene. We will be right back for more. Promise. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Mahimong mo-order sa inyong mga paborito nga mga kakanin nga haum sa inyong budget. Cupcake, chocolate moist cake, chiffon, cassava cake, brownies, maha blanca, lumpia, empanada, puto kutsinta, biko, palitaw, ug uban pa. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Kontak na yon ang Z's Cake sa numero nga 0915-343-7366. Z's Cake ana nagbase sa Barangay Liberty sa lungsod sa Ilongos. Pangitaalang si Winsilin Fortaleza Lura. Alang sa inyong mga panginahanglanon sa inyong mga aircon, limpyo o ayo o di bagha magpa-installer kag bag-o, bisan unsa nga unit, why limit, why problema? SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Anan himutang sa highway sa lungsod sa Ilongos, tapad sa simbahan sa Mormons. Kontak ka lang ang General Manager nga si Shubert Paran. Pinaagi sa Messenger o di bakha sa numero nga 0916-8586-228. At ang isa pang ilang mga promo sale, labi na karong panahon sa summer, labi na sa mga produkto sa Daikin Allen. SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Mimumais Eatery and Catering Services. Nagtanyag sa lamian nga mga sudan sa adlaw nga tanan. Manok Bisaya, linat ang baboy, linat ang baka, tinuwa nga isda, syae, lechon kawali, o ang nagkurug-kurug pa yun nga humba. Ano na
pagyulinat ang kabaw matag adlawng Biyernes. Mimomais Eatery and Catering Services. Anan himutang sa RV Fulachi Street, doon sa eskina sa Camano Vidal. Ug naasab sila isang nga tindahan sa barangay Kalanggaman sa lungsod sa Bato. Mudawat sab sila og mga short orders sama sa pansit canton, bami, pansit gisado, lumi ug uban pa. Mimomais Eatery and Catering Services. Alang siya mga order, kontak lang ang numero nga 0929-713-8582. Mimomais Eatery and Catering Services. Lamian nga sudan kay anak gunang unsuan. Kung nagita kag mga bisti sa bisan unsa nga okasyon, sa kaya kayo nga presyo, anaara na sa IV Ghost Ukay-Ukay. Naa sa building sa Merkado Publiko, sa Kalye Kanunay o sa CV Alcuino Street, tapad sa Chooks to Go. IV Ghost Ukay-Ukay. As low as 10 pesos, mahimo ka nang makapalit og mga sinina alang sa kabataan. Costume sa mga superhero, Amerikana, gown, branded nga mga kasunis maong, shorts nga bakigol, salikos mga dagog lawas, polo, long sleeve, kurtina, habol, punda, bedsheet, mantil ug uban pa. Adtuan na ang IV Ghost Ukay-Ukay. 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 This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilangas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM. Ang atong tak na alas 10:34 na sa Kabuntagon. Balik ta mga igalas sa nag-uban sa Tulamanon. Ayon Tulamanon nga hilungos atong lungsod mga ison. Hilungos atong lungsod. Diha sa akong pagkatao, unya sa akong pagtubo, ako kanimo nahigugma mag-unsa, ako kung wala ka. Ikaw usa sa nakasaksi, kaharuhay ko og kalisod, nang hinaot kong ikaw na mati pinalangga ko nga lungsod. Good morning, Pag-usab, Hilongos! Kumusta na ikaw karon? Welcome back mga igalas sa nag-uban sa Tulamanon. Sa gihapon pa rin ko ng paminaw niyo, boss nga lagas kanginan. Ang inyong amigo nga way paglupat. Ang inyong amigong bungoton, Nancy Pontiracobio, makigdoyo kong binanggahang to tagarong untop alas 11 takna ni Ining Kabuntagon. Diha sa akong pagpalayo, pagtuman sa mga pangan. Good morning, Ma'am Richie! Luta August Summerfield! Pasigan ko kung hilongos no. Good morning ni mo diya, Ma'am Lot! Sa kuani, Ilis Purified Water. Kumusta na ikaw karon? Kumusta po na yung taga market section? Good morning na sa taga market. Ikaw ang akong inspirasyon, oh hilongos. Kumusta na ikaw karon? Mahal kong hilongos nun, ikaw ang akong inspirasyon.
atong lungsod. Alas 10:37 na mga higala sa Kabuntagon sa Parag-uban sa Tulumanon. Uy, tayo pa kaniyot. Di ay nagbinugtong mga higala nga nagbinugtong sugarol. Sugarol ba tawag mo ini? Nagbinugtong mga higalang manayaay. Sugarol god. Sa Super Loto. Uy, sudara usan nakatangag ining ko ano? 97.89 million. Puko ni mo ka na. Na? Sulo ang gana. Sa kahaning palarang mananaog na ini. Nga siya ay nakatangag mga higala sa 97.89. Wa mga 0.89. 97 na makaha. Oh. Puko ni mo ka na. Jackpot mga higala kagabi Susno. Pastilan. Kung saan ka maghurot na, no? Ay noon. Bawala ka na ang gingon nga kanang paghurot o kwarta may na. Wala man ang magilang nagtalent, no? Wala man ang magilang nagtalent. Sadon na makaduhot-dot. Sadon na makaduhot-dot ang kwarta. Paghurot lamang, sadon na kadoy. Nakahurot gani si Vice President Sara Duterte og 115 million in just 11 days. Nakahurot ka rin sa ana. 115 million. Nahurot ka rin sa 11 ra kaadlaw kana pang 97. Wala tingnan 5 kaadlaw na. Inoon bitaw na. Dapat na record. Di ba sa tumutubo na ato? Dapat na record. Now, arita mga higala ini ijang world tour. Now, kanyan to si kanhi Vice Presidente Leni Robredo sa dihang gipatawag siya mga giimbitar sa mga international forum. Giimbitar sa United Nations. Gipaistorya may tungod sa unsay dagan sa war on drugs sa Pilipinas. Gipamahayag ni Vice Presidente Leni Robredo atubangan sa mga diplomats o sa mga sakop sa kiniang katong forum, international forum sa UN, ang record sa gobyerno mismo. Og nagpakita mga higala sa dugoon nga pagpakigubat batok sa illegal nga drogas. Nagpakita mismo sa gobyerno to nga mga datos ang gibasa mga higala sa kanhi Vice Presidente. Unsay gisulti mga higala sa administrasyon kanyo to ni Digong, iyang gidaot ang iyang kaugalingong nasod. Hilungos atong lungsod. Angay kang pasakaan liniha ka og kaso nga sedisyon. Hilungos atong lungsod. Gusto nimong tumpagon ang atong nasod. Imong gidaot sa international community ang Pilipinas. But the former Vice President, mga kaisunan, was just reading data from government. Pagdaot din na. She was just merely stating facts. Iya lang gisulti, may ilang unsay mga panghitabo base sa record sa gobyerno. Pagdaot din na. Ang gobyerno mas manang daot din kagulingon. Kaya dili, man to kang lini nga tumutumo lang. Record ba ito sa gobyerno yung gibasa? Ugwa po sa magdaot sa Pilipinas. Ay darang gipahamtang gisulti ang tinud-anay nga kahimtang sa nasod. Apan, gipasakaan siya kasong sedisyon pero wa malahos. Nga naman, way basihanan. Bisan pag giunsang pugos ni
kani DOJ Secretary Aguirre ang katotoang mga saksi, murag wa na madag hadlok. Kay di man jud kuan, di man jud mapugos nga wa man kay ika-connect ba. O maghisgot ang sedisyon batok ni kanhi Vice Presidente Leni Robredo. Wa man jud. Oh. Wa dyan mo tukol sa administrasyon ni Digong, bisag yun sa dukol-dukol ni Digong, hindoko ra siya. Oh, wa sa tagaig budget, hindoko ra po siya. Pero ni ay injong, asa sila lamang. Ari sila lang Leni. Oh. Pagkapila, pagkawawi si Leni Robredo at tumangas publiko, ni Digong. Nabay gitubag ang Vice Presidente? Wa. Niingon ba sa gigugod ko sa administrasyon? I am politically persecuted? Wa. Naghimo ba sa mga video nga naghulga sa Presidente? Wa. Nipakita ba sa pagsukol sa Presidente? Wa. Nagbinastos ba sa Presidente? Wa. Wa. Now karang arita. Arita. Aritas injong idol. Question number 1. Gipakaawawan ba ni Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang Vice Presidente karon? Ang tubag, wa. Gigukod ba lamang dya o makasong way mga basihanan? Ang tubag, wa. Giapiki ba lamang si Sara Duterte ang inyong pamilya? Ang tubag, wa. Kung sa'y tubag kasakto, these are just the product of their own doing. Hilumos atong lungsod. Mauni ang produkto sa ilang gipanghimo. Mauni produkto sa ilang kinsa magoy naghimo og video nga nang hulga. B. Og katong video ni Sara ba nga ipapatay ni ja si Presidente Marcos, First Lady Lisa Aranita Marcos, og ang Speaker Martin Romualdez. Kung mamatay po siya, sige lang hisot batay. Kung atong ibutang, dili si Sara may nagsulti ato, si Leni may nagsulti niya to atol sa panahon ni Digong. Unsa kay dangatan Leni? Aray! Siguradong aray. Ha? Siguradong aray. Og si Leni pa ito ibutang atong video ni Sara be. Unsa kay dangatan? Kapoy na dili ta binaglirog pusas. Ha? Si Leni Robredo kanya to, doon na ba yung mga intelligence funds? Doon na ba sa mga confidential funds? Gani gijang budget gisiruhan? Nag-abangol ba si Leni Robredo kanya to? Wa. Saron Sara Duterte, pilay gipangadto nga budget 4 billion. Ispoko ni mo na. Pero kitagaran sa 2 billion kapin. Pero 2 billion kapon is always and will always will be 2 billion pesos in any language. Pero matad pa ninja, gamay na nakunok adso kini. Gamay kunok adso kini. Time para god. Ato sang sumadahon. Ha? Kay sa ijang world tour, naghisgot man sa mga gala og performance sa presidente. Hilumos atong lungsod. Tinuod na, no? Ay, hinongda pa sa presidente. Kado lamang og mga kuan, ano niyang Madihon statement o mga general statement. Mado lamang, patinggaluan ka sa musulti. Marcos? Pulos mga general statement, mga Madihon statement. Pero og maghisgot ay particular, katong baha. Hapiting hibi taos Marcos, oy. Anong gagawin natin? Kasilan. Hinghibi in taons Bongbong Marcos baha lamang.
Unsa ra kagubato tong China no? Tinuod na ay performance nga hago ka. Pero ang nagsulti ato mo tanawon. Nahimo man sa mga higalang kalihim sa Departamentos Edukasyon. Nga dunay confidential funds. Nga dunay mga higalang intelligence funds. Dako kayong budget ang DepEd. Kinadak-an sa tanang mga ahensyas gobyerno. Mao man naging konstitusyon. Apan unsa may nagama sa DepEd atol sa panahon ni Sara Duterte? Hilumos atong lungsod. Be? Unsa may nahimo mga higalang sa administrasyon? Ay isang nahimo? Wa! Wa! Taliwa sa kadako mga higalang pondo nga gisalig ngadto niya. Hinoon unsa isang permi mga higalang gi pangkuan? Sige sa nagatutok ining mga rebuildi. Mga rebuildi gipang recruit sa mga eskwelahan. Well, tinuod na. But that is the least of your concern. That is the least of your concern. Kaya ang mga recruitment mga higala sa mayon ini, wa man in town sa elementary sa high school. Tinuod na doon ay mga estudyante mga higala nga madani ining mga walhong grupo. Kining mga aktivista magsugod sa pag-aktivista. Tinuod na. Nara sa eskwelahan, pero wa na sa level nga ubos mga higala sa DepEd. Kung sa may level nga sa DepEd, high school o elementary, sumagod. Nakakita magud mo dihang nagmarsa-marsa nga mga grade 1? Aray! Nakakita magud mo dihang grade 5, grade 6 nga magdadaag plakad nga ibagsak! Imperialista! Ibagsak! Naabagod? Og na! Kay bao na mo. Wa sa level sa DepEd ang sige pangita ining mga rebelde. Ano man, nasa college ang ang pagka-aktivista. Nasa college. Chid naman na. Commission on Higher Education. Di naman na DepEd. Sumabi, mangutana ta. Nahurot man ang ilang mga igalang mga intelligence funds sa siyapay DepEd Secretary. Unsa man nga mga impormasyon ang inyong nahatag ngadto sa DND nga vital kayo sa pagsumpo mga igala sa mga rebelding komunista. Aber unsa man hinoon ang ilang nahimo sigon pa sa Philippine Army nag-ingon ini dili ako. Sigon pa sa Philippine Army nga nangadyo sila og accomplishment report namo sa among Youth Leadership Training Seminar. Nangado silang accomplishment report namo sa among pagtahod nga siya Vice Presidente o kalihim sa Departamento sa Edukasyon. Nihatag pod mi sa among accomplishment report not knowing nga ila kining gamiton sa pag-justify sa maggasto sa 15 million sa ilang confidential funds. Hilumos atong lungsod. Nagtumo-tumo na makak. Gihimong plantalya ang Philippine Army. Nakatubag ang opisina sa DepEd ana. Wa. Ang tubag sa itong dito sa hearing, wa na sa hong level, matud pa. Di na ko makatubag na napita, kaya wa na sa hong level na inana. Why nakatubag nila bisag usa? Di nakawat mga igalang matawag. In fact, maunay usa sa mga basihanan sa gisangat nga impeachment complaint batok sa Vice Presidente Sara Duterte. Anyet karon sa mga galay musinggit og mayon gigukod ko, all of those cases are baseless. They are all politically motivated. Sa katid.
Nanggamit mo resibo sa laing grupo para i-justify sa gasto sa inyong nawa nga 15 million? Katong 15 million na, unsa man to? Buhis tos mga tao? Buhis? Unsa okay ra ta? Ha? Nangita may na surprise election? Ha? Sumaka mo diya? Napakay ko nakitaan nga post nga. Kapwa ba ko kalimot kap? Napakay kuwang na ako. Oh. Entitled mga nagkaan mo dihang mangita sa surprise election nga dili to inso. Kinihino atong buhis mga igala 15 million. Klaro alang nawa. Gandili maka-justify ang opisina mga igalas DepEd o boss sa administrasyon ni Sara Duterte. Nawa ang 15 million. Mismo ang Philippine Army niingon gigamit nila ang mga accomplishment report to justify sa gasto sa 15 million. Ismo ko ni mo na. Unsa okay ra ta? Okay ra mo. Aray! Okay ra mo. Una mo ni baseless? Mao ba ni baseless? Sa ina mga igalang pamahayag gi-interview sa kini ang Russian radio. Matod ni Sara Duterte. Bongbong Marcos intends to perpetuate him in power and his family. Wa kuno'y planong manaog si Bongbong Marcos sa gahom. Wa kuno say laraw nga muundang sa ilang posisyon. Lakip na ang ilang tibok pamilya. Samas gihimo kuno siyang amahan, time paragod. O maghisgot ang baseless, kini na basihanan? Naa ba ni basihanan? Kining isa pamahayag sa Russian radio, naa? Haigod! Haigod? Hay, matanabitaan ang iyon nga isang i-perpetuate inang gulingon sa kahom. Nga wa man gani maghisgot mga igalas Bongbong Marcos nga wa eleksyon, kana tingali. Ug isang pad-on mga igalas konstitusyon kana eleksyon, kana makaingon ta. Way planong manaog dito hana. Pero samtang wa pa na mahitabo, samtang normal pa mga igalas tong mga pangliyok-liyok sa burokrasya sa gobyerno. Wa mo ko nakita timailhan nga mga bilis Bongbong Marcos diya. Usa pa di ka sa tulayson mga army? Ha? Kana? Kining ija pag suroy-suroy tambungan, unsay mga tambungan? International Forum dili. Ang ijang tambungan mga rally to stand for digong. These are all political. Political. Iyang girali ang iyang troops gisigihag sugnod nga why nang kinsa man karon nagsigig daot sa ilang kaugalingong gobyerno. Hilungos atong lungsod. Si Leni Robredo nga nagbasa lamang mga higala kanya adto sa datos nga gikan mismo sa gobyerno may tungod sa war on drugs nga giingnan nga gipakasuhan og sedisyon. Or kini karon si Sara Duterte nga nagsigi mga libot sunod tibok kalibutan. Imagine, 4 ka international trips in just 1 month. Gasto nas gobyerno, gasto na nato. Gasto nas buhis sa mga tao. Ang isang kinambungan, daily official function. Rally in support sa isang amahan. Pwede din na. Ha? Pwede din na. Nga isang kagalingon nga mga politika na na mga katuyuan. Unya ang ibang sulti, mga igala, mga way ka na, may way mga basihanan. Ha? Way mga basihanan. Isang mga pamahayag, baseless tanan. Ha? Suma, bisan unsa na lamang, San Juanico Bridge, gapiki pa. Gapiki pa. Nairita ko dun sa San Juanico Bridge. Ala, kairita diha. Kaya taga-Samar, wa mampud. Kaya kung benepisyo anang San Juanico, ha? Kini, ina mamayag katong nagpa-picture mga igala si gikudakan ba? Puto ops gutugod. Si Bongbong Marcos nagsunog og mga Cebu. Ang mga ninakpan ng Cebu, gibang sunog. Mata balita, di man na trabaho sa presidente ng kudak mga inana-inana. Supalpal na pod. Gipakita ang karaan nga newspaper. Ditos digong starring pagsunog Cebu.
Supalpal na po. Isang foreign policy. Ngadto ko no sa iasa ko ng atong mga missile. Hay ragod. Gusto manghakang mag-defense secretary niya to? Wa ka kasabot kung sa defense posturing? Ha? At least malamang maduna kay gamay deterrence. Jesus marusip. Ang isa ko ng palisiya ang takuno. Ha? We should be all friends to all. Tinuod na. Ha? We want to be friends to all. But in this case, adversarial ka so mga gala ang gihimo sa China. Tanawa ko lang gihimo sa China. Maging friends pa ka? Iilog na ang imong teritoryo, maging friends pa ka? Di ka mangitag tabang sa imong dagkong kuya? And she is just changing the narrative. Nga away ni sa Amerika o sa US, dili oy! Di tayo kiilugan sa ilan ng away? Sumakakin sa magunang Scarborough Shoal, sa Amerika magunang diliman? Ha? Kining isang mga pamayag ba? These are clearly baseless. Pagpirmi rin ng pagdangilag, gaslighting ba? Pagdangilag rin mga kasuko sa isang mga supporter. Gaslighting. Purbida. What sila yung gimo kundi mga pamahayag, mga ilang why mga basihanan. Kining tanan isang statement, why basihanan? Ispoko ni una, inya dyan, ang impeachment gates, is just mere a scrap of paper. Siya ba paper bitaw? What di manglisik yung mata dito bang hulgag pamatayang Marcos? Ha? Nawagan ni Jaon sa ang Bongbong Marcos. Silini kanya to, kapila pa kawawi, kapila dukla mga yaso. Hingtukul ba? Wa. Sara Duterte. Wara tagaig budget. Nag-wild na. Aray! Nag-wild na. Nagihis ko pa sa tagkwarta kay budget man. Be. Muhaom ba mga igala kining isang gastos isang kagalingong kaso? Kining 20 million ni Sigfrid Porton. Wala siguro lapas pa na. Acceptance na ha? O ang 16 ka mga abogado nga ubo sa law firm na Sigfrid Porton. Di ko mo toong tagmamiso ang buo ka na. 16 ka mga abogado, mga mahalon nga mga abogado. Wa may labot kini karong bag-o si Ferdinand Topacio. Samot na, di po nitang mamiso itang serbisyo. Kana. Agkang digong nga gasto nito sa pila ka milyon putong ang kupman. Question, muhaom ba sa ilang mga higalang kinitaan as government employees, government officials for the past how many years? Muhaom? I doubt. Ako di ko to. O klaro. O di mapakita sa ombudsman ang salin. Hindi naman, mo retire naman si Martires. Retire ng Martires o makita ng salin mga gala. In fact, mauni usa sa iyang mga gidilian nga maka full blow mga gala ang impeachment. Maabli ang mga bank accounts. Suma, o sa Sultaniza sa inyo to. Gusto kong bloodbath. Sugdi na lang kaso, kay gusto kong bloodbath. Kanang pinagsitay yun may dito sa kurti. Karon, onsa na? Ingon si Atty. Porton. Day, hinahinay gamay day. Be cautious. Mato ko sa abogado. Di lamang ko sa mutuman lang ko sa abogado kay sayang ko sa bayan udi sa mutuman sa mga tambag sa isang mga abogado. Katong giingon ni Atty. Sigfrid Porton nga be cautious. It is just a subtle way of saying, day, ato sa pagkara-gara day kay maapi kita ni ini. Aray! Kay makasugod ning imong kaso day maapi kita ni ini. Ato lang pagkara-gara diha. Nang as much as possible, ilang himuon ang tanan nga di gyud kasugdan ang impeachment trial. Ngano?
Kay ang impeachment mga igala nga korte makapaabli sa bisan unsang mga butang nga ilang gustong ablihon. Why bank si Crisilo nga makababag nila? Why bank si Crisilo nga makababag nila? Mabukiki ang angay bukikion. Unsa ato ibalik nila. Panahon sa tukhang ingon man sila. Si Duterte, si Sara, si Bato. Kung wa kay gihimong dautan, wa kay gitago, kanang mahadlok man ka. Karon tay balik. Day, ug wa kay dautan gihimo, day wa kay gitago, day kanang mahadlok man ka. Hilungos atong lungsod. Uy, alas 11:03 naman, nilapas na po ba doon ha? Tinglan. Matay ikaw panahon na, tingin panahon, ugma na po po. Ato sa Jollibee, tanga. Tinglan sa Talmanok. Alam mo tayo ikaw, makikalang oras. Ato na ugma na po po. Sangan sa Kitibok ang puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangan sa Tupinanggaon, mangginunaog ng pangabaga sa mga lungsod sa Ilongos. Vice Mayor Albert Bentong Villahermosa. Sangan sa tubutan nga man sa lungsod sa Ilongos. Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Kining yung bus kalagat kaginan do amigo nga way paglubot. Ang ito amigo nga bungoton. Nancy Monteracobio manamin itong wayon. Ang katarong ug ang kangayan magtabiling idlas kana kun dili pangitaon sa katawan. Adto na Minoy. Daghang salamat sa pagtubay. Adto na sila. All roads lead to Barangay San Juan. Mga good morning Ilongos, soar high. Hilungos atong lungsod. Life was fully